Amahan nga among gisimba sa kanunay, Ginoo. Amo kang gihigugma, Lord. Amo kang ginadaig. Amo kang ginabayaw. Kay ikaw ang Dios nga puno sa gugmang way paglubad. Karong taknaa, Ginoo, kami naghangyo kanimo nga imo kaming lamdagan sa imuhang pulong pinaagi sa gahom sa balang espiritu nga kining imuhang kamatuoran o Dios musangkap kanamo, mulig-on kanamo ug ikaw ang mahimaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang ato ang teksto nga tagaag pagtagad karon makita sa 2 Corinthians chapter 4:16 to 18. Kung na mo'y Biblia diya, palihog kog subay, ingon ang pulong sa Ginoo sa in English, therefore we do not lose heart, but though our outer man is decaying, yet our inner man is being renewed day by day. For momentary light affliction is producing for us an eternal weight of glory far beyond all comparison. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. So these are the words of the Lord, And nakoy nakita nga post sa Facebook, naglikramo siya kay iyang likramo saan naabot ang 1,000 pesos mo. So matud pa sa tinagalog nung bakikaw ra ba ko mo Tagalog pero ako gyud ning basahon. Ito na lang inabot ng 1K ko sa grocery. Breadcrumbs, magic sarap, Tunor sinigang mix, Modest napkin. So essential ba ana? 2 Colgate pork and chicken cubes, 3 safeguard paminta, wala pa yung mismong iluluto. So I believe nakarelate ani. So sa una, mo na kita magisgot na tag sa una ani. Murag mapuno man ang cart. Pero ang 1K nimo murag wa pay karne ani. So kitang tanan, naapektuhan gayud nining kalisod sa kinabuhi. So kung ikaw gasweldo paabot makuha nimo, uy, gamay na lang mabilin kay tungod aning kadaghan na ba sa gastuhanan niining kalibutan. So tingali ikaw madiskurahi, madiskurahi ka, malumural ka, daghang rason, Usana ni ang gastuhonon, tingali problema, napay mga pakapin nga problema sa panimalay, aside sa gastuhonon, napagyud ang imong panglawas. Aside pagyud niana, problema pagyud sa trabaho, so dagan nagapatong-patong nga mga problema sa kinabuhi, mga hagit, mga pagsulay. O makayon ka, unsa naman natural lang yun sa katao, nga samtang naa kita din kalibutana, moagi kita kalisod. Pero bantayan nato nga kaning pagkadiskurahi or discouragement, dili mahimong mo pakgang kanato diha sa pagtuo sa Ginoo. So according to pastors.com, aduna daw 3 o 4 ka mga rason nga ang tao madiskurahi. Fatigue, kakapoy, kakapoy sa trabaho, daghan pagid problema, frustrations sa kinabuhi, mga imuhang mga i-expect pero wala natuman sa mga tao nga
Kaniunta imong giasahan pero wala na fulfill ang ilahang obligasyon. Mga kapakyasan sa kinabuhi, kahadlok, so kasi-klase ang mga rason. Ang tao madiskurahi. I don't know, sa imo karon, kumusta ang imong kasing-kasing basin ikaw, no? Nadiskurahi, nawada ng kusog, pero naa pulong sa Ginoo karon kanimo, o ginaot ko nga kaning pulong sa Dios makahatag nimo kahupayan. So ang title ng atong pagtagad karon, Overcome Discouragement. Overcome discouragement. So naay discouragement, but we must overcome it. Kay na ang Dios, no, mag-auban ka nato. So karon unsa man ning discouragement para atong tagaag pagtagad? So a feeling of being less confident or less hopeful, no? So according to Cambridge Dictionary. So matod pa pod ni John Bloom nga kung kaning discouragement ato ang ilinger, matod pa, if we linger in discouragement, it can be costly. Dako ni siya damage sa kinabuhi. Its sense of defeat and hopelessness saps us of energy and vision. So makawala ni gumoy, makawalag kusog, makawalag passion. Kung unsa man ang imuang gusto may tabo sa imong kinabuhi, ang discouragement mo kuha sa energy, no? Dayon it can consume a lot of time. Kay sige na lang kag mukmuk sa kwarto, una-huna ga Facebook, basig ikaw nga sige Facebook kung pila daw ka oras, basin discourage ka kay gusto ka o kanang mawala anang problema ug ma-divert sa mga butang nung ma-enjoy ka. Mamatod po dari, no? It can keep us from doing what we need to do because we don't want to face it. Ang worst pagyod kining discouragement, kining pagkadiskurahi or kanang mitong kanang lose ang imuha bitong kanang heart is contagious, weakening others' faith. So dili lang ikaw mangdamay pug ka, so pandamay gid ining discouragement. Maapil pa tong mga taong okay ra unta. Kay nga naman kasagara is mag-share ka sa problema, ang katong gisiran maapil pod. O ang imuha pong mga behavior, no, makaapekto pod sa imuhang palibot. So klaro na, naagyod ang pagkadiskurahi. Pero asa man ta mangita og hugot. Man ta mangita og kaning ginatawag kusog nga mupadayon gayud taliwala ning kalibutan nga puno gayud sa pagsulay nga mga butang sa kinabuhi nga nagbugat kanato. Na ang pulong sa Ginoo kanato karong taknaa. Na itulo ka butang akong isgutan. Una, take comfort of God's promise of renewal. No? God's promise of renewal. According to sa verse 16, no, sa 2 Corinthians, therefore we do not lose heart, though our outer self is wasting away, yet our inner self is being renewed day by day. So gisulti kini ni Pablo sa taga-Korinto ug uban pang kasimbahanan nga taliwala sa mga pagsulay nga ilahang nagian sa pagminister diha sa katawhan tungod kay nituman sila sa kabubuton sa Dios, tungod kay nituman sila sa kagustuhan sa Dios. Naay mga pagsulay nga ilahang naagian. Ug napay mga tao nga ni question sa ilang pagka-apostle, sa iyang calling. So gidiscuss ni Pablo dadto unsa iyang giagian nga kaning ako ang pag-ministry dili ni siya kanang pakitang tao lamang. Ug iyang gisaysay iyang giagian mga pagsulay kung ako rani kung para pa ni sa tao nganong
Nakaagi man ko ani. O ngano nagpadayon man ko. So si Pablo, iyang gidipensaan ng iyahang pagka-apostle. So diri, sa verse 16, ingon siya, nasa'y confidence nga taliwala sa mga pagsulay nga iyang ngagian, iyang kasiguraduhan nga ang Ginoo mga-renew, mga bag-o kani sa iyahang inner self day by day. So ambot lang sa inyo ha, kung nakasulay na ba mo, naka-renew sa inyong lisensya. So salamat akong asawa, kay nagpasalamat siya kay na-renew na yun iyang lisensya. 10 years. Purumagi na mo exam, ano? Check mo. Pero kaning renew, nga gibuhat sa Ginoo sa tuwa ka kada adlaw. Why puas nga pagbagok sa Ginoo kanato sa atong kinasuluran. Sa atong kinasuluran. Iyatang ginarenew, iyatang ginasustinar. O kaning ginatawag no, kinasuluran, muni siya ang ginatawag atong inner being is muni siya ang nagatinguha diha sa Ginoo nga nagatagbaw diha sa Dios lamang. Kining ingon ni Pablo, I delight in the law of God in my inner being, sa tong spiritual life. O kani siya muni siya ang kaning inner man nato mo, kani siya ang resurrect ni Christ sa iyang Holy Spirit. That's why we are able to respond to Him in faith and repentance. And that's why we are able to worship Him, because our inner man is alive, gibuhi na. Wala na kaniadto, patay na siya. But kaning inner man, wala lang ni siya, gibuhi ni Jesus sa iyang balang espiritu, kundili iya po ning ginasustinar kada adlaw. I tell you, di ka mo survive sa imong Christian life kung wala ang pag-renew sa Dios kanimo kanunay sa atong inner being. Pero dawato nato ang kamatuoran, no? Nga kaning inner being nato is willing to delight in God, is willing to delight in His Word, is willing to worship God, but kaning inner being nasa body nga weak. Munang ingon ni Pablo dara nga ang sa verse 16 ganina nga our outer self is wasting away, nagakadunot kini. No? Kining ato ang kaugalingong lawas naga-progress into decaying. Negative gyapon. Ganina ni comment sa kwa pastor. I like your glasses kay murad ako scientist. Okay ra og napoy ni comment nga murad ako doktor, amay na lang. Pero nagang na ko kay itong niagi ni tungtong ko dere. Halap-halap na gyud. Oh. Pero pag taon ako ni klaro kayo. So katong nagduka-duka diha, ana gyud mo ikyas. Klaro na gyud kayo. Oh, na. So palihog lang ko ayaw ko diha. Mata diha pangapi, inaon ta mangapi mo, no? Magsayo-sayo mo before mo ani ni kape sa gawas. Pero ang kamaturan nga mo gini siya. Nga kani atong lawas gaka-decay ni. In reality, kaning tawag nga real talk, we are actually dying day by day. But our assurance is we are being renewed po day by day by God. Kay mo ni ang inner being, no? So that's why matod pa ni David, my flesh and my heart may fail. Nabatay na ba na ninyo? Nanabay mo sa makagibatay maintenance ninyo? My flesh and my heart. Kumusta yung heart? Naiban ni dako? Naiban okay ra? Normal ang beating? Or sa ba kaning heart po nga kaning emotional ba ni nga bahin? Yes, our outer self is wasting away, but God is the strength.
of my heart and my portion forever. Ato pakpakan ng Ginoo. Muna siya ang atong kasiguraduhan, muna ang atong kitag simbahan. Nganong mapilitag wider group? Kay gipakita nato sa kalibutan nga ang kusog dili gikan sa kuha kay kung sa tuang kugulingon nga lawas kay limitado ni. Di ba? Ang uban ka nato ni-retire na unta kay uban magchilak-chilaks na mag cruise ship na unta ang uban ni atog bukid. Kay nag-Bible study sa mga tao nga pa dias Ginoo. Nagikan nga kusuga na. Nakoy kauban sa wider sa rehab ministry. 80 na kapin. Kailan mo na niya? 80 na. Pero muhandol pagwakan mga 15 ka mga pasyente dito. Iyang gina-counsel, managikan nga kusog. Gikan as Ginoo. Na virgin coconut oil. Tong niagi, no? Na hype raman tanga ito akong asawa. Na ito kaya itong gluta, mura sila mura grupo sa mga ladies nga nagpagluta sila. Mura man nagdextrose ang ilang ipang butang-butang sila hang panit para daw kay mura rejuvenate daw skin. Wa kalahutay. Pero na ni suggest virgin coconut oil. Ang imo dang buhaton na imo ra nang ihaplas sa imong nong. O kanang mga kunot dia posible na siya nga kay Muhammis man daw. Ayaw lagi ng kanang oil bitaw da sa gikag prito. Virgin coconut oil. Barato ra ni, nasa SNR. Oy. Tag 500 ang 1 liter. O pa daw sa Watson. Kada gabi imo nang ihaplas. O makareduce mo daw nig hunger, guban pa sa nindot ni daw nis panglawas. Inom ka ni 2 ka kutsara. Sa usa ka adlaw na nang recommend ako ani. Basig na imo testimony unya. Salamat sa virgin coconut oil. Daghan ka nato no grabing investment sa physical nga lawas gyud. Okay kayo? Nga investment sa lawas, exercise, nakapalit ba kog bike na to, nakagasta kog pila. Pero okay kay na. Pero ingon sa pulong sa Ginoo, physical exercise o kanang mga gluta o virgin coconut oil usa pa nagipanghaplas sa inyong mga naong. Wala pa ba chinchancho karon? Okay, naman ay limited value. Limited na kay bisag usaon nimo haplas, bisag pag-usaon nimo maluyag yapon ang imong lawas yun. Kung kana lang tanan imong gigasto ang imong panahon, resources sa physical nga panglawas, limited ang value ni ana. Pero si Paul yung gignan si Timothy, muni dapat imong pagtagad imong i-value ang imong inner man. Muni siyang imong i-nurture kay kanisa is valuable in every way, holding to the promise for the present life and for the one to come. Godliness. Muni siyang discipline nga atong ginatagaag pagtagad. That's why going to church is precious to us. Reading God's Word, prayer. This is a kind of exercise that nga nang dili lang karon but it goes beyond dito sa eternity. So, moto siya. God's promise of renewal. Gina-renew ta niya daily. Why sipiyat? Kay klaro man, His mercies are new every morning. Naakakaron kay gina-renew ka. Walay ka kahit imong physical nga body, atong physical nga body, wasting away, but our inner man is renewed. Ikadua, trust God in the process. Trust God in the process.
Ingon ni Paul, for momentary light affliction is producing for us an eternal weight of glory far beyond all comparison. No? Trust the process, sama sa usa ka potter, no? Nga pagmulda sa usa ka clay. Trust God in the process. No, gidescribe ni Paul unsa maning affliction ang iyahang inaagian. Sa verse 8 ug 9, for we are afflicted in every way, left and right, wala tuo at tubangan likod. Naay mga affliction iyang nagian, but not crushed. Perplexed, but not despairing. Persecuted, but not forsaken. Struck down, but not destroyed. Grabe ni. Hindi mo ma-imagine niya, general pa kayo na, iya pag yun wa pag yun siya na tagbaw, iya pag yun specific. Unsa ning affliction ng iyang nagian. Okay? Ako lang basahon. Are they servants of Christ? Referring to those accusing Paul, questioning his apostleship. I speak as if in saying, I more so, in far more labors, in far more imprisonments, beaten times without number, often in danger of death. 5 times I received from the Jews 39 lashes. Pila ang na-receive ni Jesus Christ? 1 time, 39 lashes. But Paul, 5 times. Dili na ginato ma-imagine kung nakita kag Passion of the Christ. Murag, grabe, galuha-luha na ta. Pero si Paul, 5 times ko na natagamtaman. Ingon ba ni Paul? 3 times I was beaten with rods. Ikausa ko, gibato. 3 times I was shipwrecked. Night and a day I have spent in the deep. I have been on frequent journeys in dangers from rivers, dangers from robbers, mga kawatan, mga tao nga mga puangod, dangers from my countrymen, pati mga Jews, ginasakit sa dangers from the Gentiles, dangers in the city, dangers in the wilderness, dangers on the sea, dangers among false brethren. Mga tao nga nagpakakristohanon pero mga tao dahil nga mga lubo, danger, mga danger ana nga mga tao. Then ingon pag si Paul, I have been in labor, in hardship, through many sleepless nights, in hunger and thirst, often without food, in cold and exposure. Muni. Grabiha po niya ngagian ni Paul. Apart from external things, sige pag ni Paul, apart from external things sa physical nga bahin, there is a daily pressure on me of the concern of all churches. Napay problema sa gawas, napay problema sa sulod, mga badlungon nga mga Kristohanon. So si Paul, no, dili sa yun yung iyang giyagian. Pero yung description ani kay, relax lang, for momentary and light affliction. Grabe, no? Look at the faith of Paul. Kaning tanan nga akong giyagian, although sakit kay ni, pero akong giunahuna, perminti nga kani, lumalabay lamang. Kanang arthritis nga nasa imong tuhod, mga uban bang mga sakit nga imong giyagian diya, una-una lang, yun na perminti nga kani, lumalabay lamang. O kani nga tong giyagian, matod pag po ni Paul, no, light affliction. Mura ni siya, gamayng maliit nga bagay rin siya. Nanghambog ba si Paul? Iya bang, nabay siya ginatawag nga self-denial? Actually, okay. But it's a light affliction.
momentary and light affliction. So, no, kani dako magyugay ni Jupiter man niya. Pero kabaton pa sa mga scientists, kaning Jupiter daw, kung imo ning punon og Jupiter og Earth, 1,300 ka Earth ang masulod ni ini. Unya ang Jupiter di pa na mao na pay mas dako sa Jupiter for now kana lang sa. Kung imong ginaunahan nga pasan ko ng daigdig. Wala na ka pasan ko ng daigdig. Huy-huy abaga na ka. Huno na gayon kun unsa pod ang gisaad sa Dios kanimo. Kung imong i-compare karon ang imong mga kasakit nini nga kalibutan o kung imong i-compare pod ang mga gisaad sa Dios kanimo, diha kang Hesus gamay ra maliit ra na nga bagay sa tinuod lang. That's why we use our eyes of faith nga we must think what is ahead of us. Kay muni ang sikreto ni Paul, bisan siya na diskorahi, bisan siya na ka-eksperyensya og mga butang o mga kasakit, although na posible, no, pwede na gyud siya ma-discourage. But matod pa ni Paul, I do not. Iyang gipili ang mas bililhon nga saad sa Dios. O kaning gisaad sa Ginoo kanato nga kani siya is naay eternal weight of glory far beyond all comparison. Eternal weight of glory. Then ingon pa gyud ni Paul sa Romans 8:18, for I consider that the sufferings of this present time are not worth comparing with the glory that is to be revealed to us. So ayaw ibaylo ang gamay lang nga kapahulayan diri sa kalibutan kung unsa ang gisaad sa Ginoo kanato. So naay kauban si ako asawa sa trabaho, iyang giubanan niyang anak dito sa Manila kay mutan-aw lagi na ng K-pop. Gipangandaman gito nya akong tan-aw sa pila may ticket aning mga nasa ba tawagan sa mga sounds ana nga di ko kasabot pero ganahan kay sila mahal nya dili pa gyud na sa inana mo gasto pag plane ticket adto pa didto nya mag-book pag mga hotel dayon mulinya pagtaas-taas hantod makasulod mintag sulod na dito musugod na dito maghulat pa gyud dayon mo gawas na dito magsayaw-sayaw kay pak for pila ka oras mana anda mo sakripisyo sa mga butang nga mga temporary happiness. Andam mugasto sa mga butang sa temporary nga happiness. Pero kita lahi ta nga breed ang mga Kristohanon. Mo sakripisyo ta sa butang sa ultimate joy that God has prepared for us. Amen. Muna siya. We must sacrifice kay kabalutaga kaning temporary nga kalipay sa kalibutan dili layo ra kay ni kuno say gi-prepare sa Ginoo kanato. Muna si Paul nung kaning present suffering is not worth comparing with the glory that is to be revealed to us. Unsa man ning eternal weight of glory nga isgutan ni Paul. Ngayon sa 1 John 3:2, Beloved, we are now children of God, and what we will be has not yet been revealed. We know that when Christ appears, we will be like Him, for we will see Him as He is. Christ-likeness. Yes, God is renewing us daily, conforming us into the likeness of His Son, but kani siya ang katapusan kayo ani nga kani ma-fulfill in heaven.
While we are here, sin is present, but on that day, we'll be transformed in Christ's likeness. That's why, unsa ang business gid sa Ginoo kanato diri, no? Is, conforming us into the likeness of His Son. Dahil ningon sa Romans 8:28, for we know that in all things, God works for the good of those who love Him, mga Kristohanon, mga tinawag, mga born again by the Spirit of God, who have been called according to His purpose. So all things, even sufferings, even pains, God will use that. Di na masayang because God will use that for the good of those who love Him. And what is the ultimate good again that God will do to us? Kung sa mga ultimate good, to be conformed in the image of His Son. Nagunaw na taong sa may maayo, sa itong unaw na ang goodness nga atong expect sa Ginoo is dato, nagagnani, peace. Kaya may pa na sa Ginoo, but ang yung main business is to conform us into the image of His Son. That's the ultimate goodness that God can do to you, conforming you into the likeness of His Son, Jesus. Mo ba kani? Imong gi-expect sa Ginoo nga may tabo sa imong kinabuhi. God is conforming us into the image of His Son. Whose image are you building? Unsa man nga image ang imong gina-project, gina-reflect sa kalibutan? Ang image ba ni Jesus or mga naong i-portray sa kalibutan nga muni ang imuhang naabot? But for us Christians, our desire is to be conformed into the image of His Son. Inay kanta. Kani kayong blessing ba? Nakoy, nag-research ko ani. Usaw yung author sa blessing. Anya, sige, search ko sa internet. Kaya ganahan mo ko nga kanta. Ang author daw, and then, na akong search unsay story ani. So, search ko sa internet. Nga di ba yung ang author di ay si Laura Story. So, nag-search ko unsay story ni Laura. Sa blessing niyo, Laura Story, dahil sa ayaring apelido, Story. So nadugay ko search ani, nga mo din ni ang ayang apelido. Ang author dahil sa blessing is si Laura Story. So anyway, akong dili na ko mukanta na pod, basahon lang nako. Ang istorya ani nganong nasulat niya kay iyang husband na ay brain tumor ba. Ampo siya og kaayuhan, ampo siya og kanabitong kanang yang gi-expect nga kanang prayer bitaw diya sa Ginoo nga mawala ni nga sakit. Pero wala gitubag sa Dios. So nag-contemplate si Laura muning iyahang na come up, no? What if my greatest disappointments or the aching of this life is the revealing of a greater thirst this world can't satisfy? What if trials of this life, rain, storms, and hardest night are your mercies in disguise? Nagunahuna tag panalangin nga sa gi-expect ni Laura, ma-disappoint kay murag wa gitubag sa Ginoo, pero actually God has answered. Remember, the ultimate goodness that God can do to us is to conform us into the image of His Son. And even trials are blessings because it contributes to the goal of God, conforming us into Jesus Christ. So, makayon yapon ta, praise the Lord. Hallelujah! Sa mga pagsulay kay I am being conformed
into the image of His Son. That's why in James 1:2-4, consider it pure joy, my brothers. Munang nanin siya sense ba? Sa una, pagbasa na, kamo nibasa mo ani. Joy? Pag-sure niya ba? Yes, there's pure joy. My brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces na product. Perseverance, and let perseverance finish its work, that you may be mature, complete, not lacking anything. Unsa man na siya? In short, you are being conformed into Christ likeness. Maturity, complete, not lacking anything. In short, conformed into the image of His Son. Praise the Lord for the trials of this life. Ulo sakit. But consider it the promises of Christ for you. So ikadua, eternal weight of glory of Christ's presence. Philippians 1:22-23. But if I go on living in the body, will this mean fruitful labor for me? So what shall I choose? I do not know. I am torn between the two. I desire to depart and be with Christ, which is far better indeed. So mo din ni ang gi-prepare sa Ginoo dili lang ta nga transform into the likeness of His Son, but the eternal weight of glory that we will be with Christ for eternity. Nganitag simbahan because we want to feel the presence of Christ. But in eternity, you will be satisfied. Munang longing ni Paul, muna yung ginadesire, munang dili niya ibaylo mga pagsulay because there, his Lord and Savior, the one who saves him, he could worship Jesus Christ and enjoy Him forever. Thirdly, toil with eternity in mind. Paghago o gibutang eternidad si mong nahuna. No, ingon ni Paul dari, while we look not at the things which are sin, but the things which are not sin, for the things which are sin are temporal, but the things which are not sin are eternal. Usa man ning mga things nga sin, mo ning mga pagsulay, mo ning mga kasakit yang nagian, ingon ni Paul, wala na ako gitutukan diha. Wala ako nitutok sa mga problema. Wala ko diha. Wala ko nitutok bisan pa sa mga unsa may naara sa kalibutan. Ang akong gitutukan katong butang nga eternal mo tong gitagag priority. Mo ba kana ang atong priority or lahi ang imong priority? Then si Jesus, no? Ingon siya, do not work for the food that spoils, but for the food that endures to eternal life. Kumusta man ang atong mga paghago na focus ra bata diri sa kalibutan? Nya kaningon sa pulo sa Ginoo, ma-spoil ni, wa ra gyapon ni siya eternal value kung di ara taman ang kinabuhi, di ara taman yung paghago, di ara taman tanan. Ingon ni Jesus, paghago, toil for the food that endures to eternal life. Muna siya dapat ang atong pagtagad. Muna siya dapat atong i-invest atong kinabuhi. No? Bisan gali si Jesus ningon siya nga pag tigong kamog bahandi dito sa langit kay walay mga mag o sa baka na mga ukok radto or mga anay nga mukutkot. Dato mo. Dato ta. Mo invest kay mas nindot na eternal value. Salamat sa Ginoo for this building yang gihatag sa tuwa. Nagtinabangay kita because we know that this every penny that we spent na eternal value. Nya sunod na ibilin ito sa itukod. Again, we do what's best for us na eternal value.
So, si Jesus Christ in Hebrews 12:2 and 3, for the joys set before Him, endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Consider Him who endured such opposition from sinners, that you will not grow weary and lose heart aron di ka madiskorahe. Tutok mo ni sa kanang dili makita, ibutang ang imong mga mata diha kang Hesus nga bisan gali siya Dios, nagpakatao siya o nag-antos siya bisan kamatayon sa cross ug wa sa ni give up. Kita kung ay mawala lang internet, katapusan na ang mundo. Ayaw po. Matingala na ta. Saan naabot ang 1,000 pesos na wala? Luya na. Ayaw. Do not be discouraged because Jesus Christ is the one sustaining you. Bigay diya. Discouraged? Discouraged ba ka? Plunge yourself in the presence of Christ. I like the word plunge. Kada bitong mo anak ka sa tubig, marag na advertisement ana ba sa oy, juice ba? Stay dito, okay la dagay mo. Katong mga kuan na. Katong iyang moambak sa swimming pool kay init kayo. Iyang gibuhat, niambak sa swimming pool. So inana daw ang feeling kung mainom kag juice, mura kag niambak sa swimming pool nga ma-refresh ka. Ikaw, kita, panahon sa imong discouragement, amang ka, mo plunge sa world, ay, ayaw diha, stressful diha, in the presence of Christ. That's why you come to church. That's why you're here. That's why you enjoy His presence because kabaluta nga, dirita, renew, ma-replenished. O dili lang diya, di ba kung igutom ka, kaya ang usapin dahil sa mga pakawala sa kaning mga stresses, kaon. Sa may paborito nimo, human karon na dadto Joyful Channel. Na ibaligya dadto, day juice. Pero kaon po ka sa promises. Aron ka mabaskog. Read God's word, pray. Refuse to be discouraged because naanay means of grace nga gihatag sa Ginoo nimo. Kulang lang gid tao pag-enjoy ani. Giandam na ang pagkaon, giandam na ang swimming pool, ang uban lang gyud gahi-gahi, maligo. Magpa-baho pa. Aya mo ka ang ligo, pagutom-gutom pa. Aya pagid mo kaon. Ayaw na, daily. Plunge yourself in the presence of Christ and feed in His promises. Let us pray. Lord, daghang salamat sa imong pulong karon, Ginoo. Salamat kay sa ikaw gid Lord ang nagahatag kanamo og kinabuhi. Lord, nangaluya kami nining kalibutan, Lord, nga puno gayud sa pagsulay, pero nami kasiguruhan, Lord. Imong pulong na imong presensya na ka nga mag-renew kanamo. Help us, O God, to fix our eyes upon you and in you alone. And help us, Lord, nga kaning mga trials and storms in life. Give us proper perspective that in spite, Lord, of this, there is joy in our hearts, knowing that we are conformed into the likeness of your Son, Jesus. We give you praise and honor in Jesus' name. Amen.